Gabi sa tanan, nanapo kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang ato ang ebanghelyo karon kinutlo sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 12 hangtod sa 23. Kani nga ebanghelyo, brothers and sisters, mao kani ang sinugdanan sa kanang public ministry, no? Public ministry ang kanang paglihok ni Jesucristo sa kaluwasan. Human si Juan gidakop, no? Og si Jesus ni adto sa Galilee, particularly sa Capernaum, nga natuman ang kananaang kasulatan o panagna ni Isaiah nga ang kahayag ning danag na gyud o ning tungha na gyud nagpadayag na gyud naghatag og kahayag. Madto kita sa ebanghelyo sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret og didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Sibulon o Naphtali. Mao ni nga natuman ang kananaang propesya ni Isaiah, no? Ning biya siya sa Nazaret o dihito sa Capernaum sa daplin sa Galilee nagpuyo. Si Jesus gipili niya ang lugar nga ordinaryo gyud kaayo. Bisan kung walay dili kanang bililhon sa mga political or spiritual nga kanang mga interests sa mga Hudyo during the time. Simple lang nga village, no? And kaluwasan nato nga iyang trabaho, nagpa-dayon o nagsugod gayon dinhi, brothers and sisters, nga dili di ideal nga lugar, kay simple lang nga lugar dito nagsugod, no? Siyempre ang mga tao po diyan dadon, simple po, walay mga grado, no? Muna siya ang naitabo, but very real, no? Very real kayo kay ngano man ang mga tao naa diha sa ila ang potential nga mga batasan, no? So brothers and sisters, pareha ka nato, no? Usahay mo withdraw kita sa atong Galilee kay mamalandong kita ug unsay ato ang pagabuhaton para kita mo tubag sa mga panginahanglanon, labi na kay naay tawag sa ato ang mga panginahanglanon diha sa ato ang pagtabang sa mga kabos. Kani si Juan gidakop, naay panginahanglanon, gidakop ang abantiro ni Jesus nga magsangyaw sa may balita, pinagipaghinulso sa kasalanan ug pagbunyag diha sa tubig. Karon kinsa may mupuli ni Juan sa kaluwasan nato kung dili si Jesus. Siya gyud mismo mo nang nanukad siya niadto siya siyang Galilee para magpreparar. Kita pud og na atong buhaton diha sa ato ang kinabuhi, moadto pud balik sa atong Galilee. Asa man tagikan? Usay layo na kay atong naabtan, nalimtan man nato ang Ginoo, no? Kinahanglan mubalik kita sa atong Galilee. Nalimtan nato ang Ginoo kay didto ang Ginoo naghulat ka nato, brothers and sisters. Naghulat ka nato og musubay na pud kita, muusab na pud ta, no? So sa verse 14 sa ingon, natuman ang gihisgutan sa propeta Isaiah, yuta sa Sibulon ug yuta sa Naphtali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudyo, no? So brothers and sisters, ang mga tao nga nagpaayo sa kangit-ngit, ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga mga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon midanag ang kahayag. Kisa man ang light kung manguta na ta nga midanag kuno sa ngit-ngit, kisa man ang light.
Ang light ang pasabot ni ang kahayag nga gipasabot ini si Jesus man, no? Dili man ang atong kahayag. Ang kahayag ni Jesus. Una ang panagna ni propeta Isaya natuman pinagi ni Jesus, no? Kaniadto nang lakaw sa kangit-ngit. Nakakita ang dakong kahayag ang nagpugyo sa mangiub nga dapit gisidlakan sa kahayag. So brothers and sisters, mao man kaning propesya ni Isaya nga makita nato sa Isaya kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 2. Brothers and sisters, sama sa akong giistorya, ang kaning light nga gistorya niya mao man kini ang kahayag nga gistorya mao man kini Jesus nga siya mismo ang nagpadayag diha iyang kahayag diha sa kasalanan o kamatayon, no? Mao nang unsa man ang mga darkness na napod sa ato ang kinabuhi karon nga nagkinahanglan og kanana ang kahayag ni Kristo, no? Unsa man ang mga darkness diha sa ato ang kinabuhi, usahay mungutanak kita unsa man ni, no? Ning balik kita sa atong Galili. O sa atong Galili usahay maingon gahapon nga nimbalik kita sa ato ang fervor of the first love, kausa man ta nakadungog ug nabati nato nga naay Ginoo. No, nimbalik ta niadto panahona ug nimbalik usab kita sa ato ang bunyag, no? Unsay purpose atong bunyag. Human nga nimbalik na kita dito, ang ato ang Ginoo naghulat sa Galili, sa ato ang kaugalingong Galili. Karon ingon siya natuman ang propesya ni Isaya nga ang kahayag mudan-ag kanato. So ang ato ang mga kangit-ngit dan-agan sa Ginoo. Unsa man ang mga kangit-ngit diha sa atong kinabuhi nga dan-agan ni Kristo. Usay madiscover nato ang atong kahadlok, no? Ang ato ang pagmahay-mahay, no? Ug ato ang piborito kay nga mga kasalanan. Nahimo na nato nga habit ba na kubalan na ang ato ang kasing-kasing labi na makasalat sa uban, nakapasakit kita sa uban, nakapahimulos kita sa uban, nakahatag kita kahasol sa uban. Bali sa ato murag wala na, no? Kay nahimo naman natong habit ngayon ana nga wala na epekto sa ato. O kanang bitang boredom o discouragement sa ato ang kinabuhi, no? Lord, grabe na gyud na akong paningkamot, wa magyapoy abot, no? Labi na boredan sa kanang katigulangon na mayon ka wa na gyud akong nahot, Lord. Di na ako tagdon sa akong amigo, nag-anam og gamay imong amigo ug matiguang ka. Bini mo ano? Hinahinay ka matay. Unya napoy uban nga na silang katiguangon, usahay na imuhan trabaho, matiyala ka lang, pulihan ka na. No, usahay dili may ang proseso po. May ubos po ng mga tiguang taon. So, mo nga na ang Galili nato. Madiscover nato kay gilamdagan kita sa Ginoo. Gilamdagan kita ni Kristo sa ato ang kahadlok, sa atong mga mahay-mahay, sa atong mga kasalanan nga nahimong habit na gyud, no? O mga diskurahin nato ug uban pa. Daghan kay mga kasalanan, no? Matuta sa bersikulo 17, sukad niadto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, hinusuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Naa nakita sa Galilee ug iya kitang gitagaan og light. Gipakita kita sa ato ang mga kangit-ngit o unsay mga darkness ato ang kinabuhi. O ingon siya, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang ato ang Ginoo. Hapit na moabot ang ato ang Ginoo. No, mobitaw na sa divine mercy, the last hope of salvation is the mercy of God. Mo na kita basol nga kita sa ato ang kasalanan para maluoy ang ato ang Ginoo kanato diha sa paghatag sa ato ang kaluwasan. Of course, maluloy unang ang Ginoo kay ngano man sa ingon pa siya,
mawala ang usa lang sa gatos nga kanan ang karniro, pangitaon magyud niya daw kay dili raman usa ang nawala, daghan kayong nangawala karon napapag, no? Mo ni iyang sumpay sa ebanghelyo atong niaging semana, kanana ang ato yung hinulsulan ang atong mga sala, kay ang mercy sa Ginoo naa, no? Brothers and sisters, maghinulsol kita kay kanang the kingdom of God is at hand. Si Jesus ang iyang sermon nag-auhag o conversion, no, sa ato ang pagtuo. Morning real nga turning point sa ato ang hunahuna. Ang atong decision is very urgent. Nga naman, the kingdom is at hand. Repent. No? Urgent yun. Kinahanglan nga na atong decision. Ang conversion, ato gayon puy-an adlaw-adlaw. Kada adlaw kita ma-convert, no? Dili man yung conversion gikan sa buwan ka kanang dautan ka nga tawo pagkaugma maayo ka na, dili man yung ana siguro may tabo, no? Of course na turning point nga you have to decide, no? The kingdom of God is on. Mo decide ka nga magbag-o na gyud, mag-usab na gyud. Ang imong decision na ay tawag sa pagbag-o, nga tiunay nga pagbag-o, no? Kung naay imong desisyon nga nagtawag sa conversion sa imuhang kinabuhi, transformation sa imong kinabuhi, imo gyud ang gapuy-an adlaw-adlaw, no? Ang imong batasan inanay gyud mausab adlaw-adlaw. So brothers and sisters, sa bersikulo 18, samtang nang lakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namhukot, si Simon nga ginganlang Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, kuyog kanako kamo ug tudloan ko kamo sa pagpanagat sa mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. So brothers and sisters, si Pedro ug si Andres diha sa Galilee, Galilee, nakita niya iyan ang gingnan nga kuyog kamo kay himuon ko kamo nga mga mananagat sa katawhan. So brothers and sisters, gibiyaan nilang pukot, ilang net, gibiyaan nilang ilang net ug mikuyog Jesus, no? Gibiyaan nila ang ilahang pangita, gibiyaan nila ang ilahang kinabuhi, panginabuhi ug mikuyog ni Jesus. Ingon ana ang conversion, no? Biyaan nato ang ato ang kinitaan, no? Wa ta kibalo ang imong kinitaan, puro mga kuana kanan sa tawo kani naay mga hinangalya, no? Muabalik kita sa atong Galilee, limpyuhan nato ang ato ang ginabuhat. Mubalik mangani kita negosyo, but pareha tong wala pa diha siya conversion. Ang yang timbangan gi-adjust yang timbangan, dako kay siya ganansya. Pag-abot nga na-convert na siya, gitarong na niya ang kanana ang timbangan, no? Wala na usa ka gramo, 2 ka gramo nga gi-adjust, no? Dako biya ka ng usa o 2 o 3 ka gramo o imuhang baligya pod mahalon nan dako kay kaganansya og imo nang adjuston, no? Yun siya nga, come after me, I will make you fishers of men, no? Si Jesus wala lang magtudlo, but nagtawag, no? Dili, wala lang siya magtudlo, but iyang gitawag. Unsa man ang gitawag? Gitawag niya pagsunod kaniya, no? Sa kinabuhi ko nun, na duha ka tawag. Tawag nining pagserbisyo sa Ginoo, pagbag-o, pag-usab, ug tawag sa kamatayon na mamili ka. Kung tawag gani sa kamatayon niya, wala kay conversion pa. Dito gyud kas impierno paingon, no? Mga Kristiyanos nagsugod gayud sa ilang bukisyon. O ang bukisyon sa pagsunod ni Kristo. Bisag unsa ka na ang bukisyon, pagkapari ba karon o pagkamadri, pagka single blessedness or kaminyoon. Bukisyon man kana, puro ambot lang atong kaminyoon. Wala naman diya kay puyo-puyo naman karaghana. Brothers and sisters, pagsangyaw dahil sa kaluwasan nga kita mahimong fishers of men.
So yung siya nga, uy, mabiyaan na mo among trabaho na kay magsangyon na mi kayo. Dili sa imong pagkaani sa imong trabaho. Imong pag-ani sa imong business, pagka maluntaron o masubtanon, humble, no? Pagka mapahiubsanon sa imong business. Nagsangyaw ka sa may balita. Nga naman, nahimo kang example, nahimo kang mundilo, brothers and sisters. No? Kung saan naman lang, ibulag dahil nato ang ato ang kananaang panginabuhi, ibulag nato diha sa ato ang kananaang pagka-Diyos nun. Diyos nun ang tao musimba sa Domingo. No? Paggawa sa simbahan sa Domingo, balik na og chismis, balik na kanang pagkamarites mo, balik na sa binuang nga kanang hinangan nga kanang sana binuhatan adto na bulangan asa na paingon sa simana puro na hinangan pagabot sa Domingo simba na pod nabuta yun na ba ang pagtuon ninyo sa ato ang kanang kaluwasan dili man ana hinahinay ikaw mausab no sa imong pagsimba no hinahinay ikaw mausab sa imong pagsimba labi ng pagpaminaw sa pagtulunan diya sa wali sa Ginoo no munang gibiyaan nato atong net unsa man atong net mga kintaan na nato na dili man ang kinitaan yung tanan base na ang atong net gibiyaan nato guba na ang atong net gibiyaan kay dako ay mga buslot no dili kita maka kabig og mayo nga negosyo kay di ang atong pamaagi dili mao dili ya sa Ginoo wala gi-provide sa Ginoo atong net no yung siya I will make you fishers of men no wala man pasabot nga biyaan imo imuhang ko naay gitawag yun nga mo naagyod sa kanana ang simbahan ang mga pare mga laygo nga nagdesisyon sa ilang kaugalingon but ordinary mga tao na kisa pa may mo baligyan na to bugas barato ini kisa may mo kanana ang mag-farming nga honest to goodness nga quality sa nga bugas ihatag na nato isa man ang maghatag nato og negosyo para sa atong pagkaon sa atong sanina ug uban pa teknolohiya unsa pa man para kita maangat sa ato ang kalisod nga usa ka nasod no so brothers and sisters mo na ang net nga ato ang pagabiyaan ato ang pangimpinyo sa atong kinabuhi negosyo man ikaw ug asa ka dapit nga profesyon ug unsa imong gibuhat nasa simbahan ba ikaw sa kapari nga atong pamaagi iya sa Ginoo nga makadala og kalag makadala kuno og kanang mga katauhan sa Dios nga mobalik no so brothers and sisters sa verse 21 magpadayon siya paglakaw ug nakita siya sa lain duha ka magsuon si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo dito sila sa ilang sakyanan uban sa ilang amahan nag-ayo sila sa ilang mga pukot gitawag sila ni Jesus ug diha gibiyaan nila ang ilang sakyanan ug ang iyang amahan ug mikuyog sila kang Jesus mas grabe ni kay ang amahan yun mo'y gibiyaan atong ganiha ang ilang pamaagi sa ilang panginabuhi gibiyaan ang net kani yun ang ilang amahan yun sa ilang kinitaan sa ilang pagka-fisherman uban sa ilang papa gibiyaan no ni kuyog kang Jesus brothers and sisters no mikuyog si Jesus gibiyaan ang amahan o nagsunod kanila ang atong pagka-disciple day brothers and sisters na day kanana ang kapalit no nga real yug ayo naagi atong trade off atong amahan atong ginikanan no ug ang atong ebanghelyo wala man magsulti nga ang ato ang pamilya di nato at timanon atong ipalabi si Kristo nabitaw mga grabe nga kanang testimony sa mga pari gadaot ang ilahang mga ginikanan naa sila sa kapobrehon na siya trabaho iyang gibiyaan iyang trabaho ug nagdesider hasta iyang uyab gibiyaan kaya minyuno na sila nagdesider
musulod og seminaryo. Masakiton ang iya ginikanan, naa sila sa kapobrehon. But brothers and sisters, mind you, dili nato makita sa atong pamaagi ug unsaon pagsuporta sa Ginoo ang usa ka seminarya nga nag-decide ana. Ang usa ka tawo nga nag-decide nga ingon siya, seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. So di na to kay bawaan ug unsa nga pamaagi siya giluwas sa iyang mga kinahanglanon. Kaya nagdesider siya musunod ni Kristo. Wala man yun nga gibiyaan niya kay kinsa man ang tinuod niya amahan. Kinsa man ang tinuod niyang igsuon, di ba? Ang Ginoo, ang tinuod niya igsuon si Kristo. Di ba? Oh. Karon pag human ana, wala man mayon na bankrupt ang pangita nga pising ni kanang amahan ni John o ni James. Ba't nilambo? Kaya naman, kiatiman man sa Ginoo. Atimanon man sa Ginoo. Wa ta kibalo sa unsa nga pamangagi nga giatiman, no? Kabubuton sa Ginoo, kung iyang kabubuton na uban ang tanan nga mga gikinahanglan nato, ihatag ra na niya tanan. Brothers and sisters, no? So kung naa kita mga labaw na itong mga plano uban mga butang atong ginabuhat nga labaw pan sa atong pagka mapaubsanon pagsunod ni Kristo nan ato kanang i-review, brothers and sisters. Ato kanang itugyan sa Ginoo, Lord, sakto ba ni akong gibuhat? Labi na usahay. Makadesider ta nga tungos kawad on the Pilipinas mo ato na nag-abroad. Bubutan ba na sa Ginoo? No? Basin ang imong pagpalautang kusog nga gasto nga biyan na sa imuhang kanang sa means sa imuhang kanana ang kinitaan diri sa Pilipinas, basin mo hinungdan utruhan ko nun ang batasan, di na magasto o dili essential. Essential rin ang gasto, di na kinahanglan abroad, brothers and sisters. Usay imuhang himuon nga rason nga kanang kulang yun ang atong budget, kulang ang budget. Pag-abot dito sa Amerika, ug asa ka pa ingon. Kung imuhang batasan, ingon ana gyapon. Bisan pag dollar imuhang ma-earn, kulang gyapon ang budget kay ang batasan wala gyud mausab. Amen. So muna siya nga nining higayuna nagsunod kita na Kristo. But then, nausab ba pud ang ato ang ginabuhat, ang ato ang pamaagi? Basig wala ka magplano nga iya sa Ginoo nga essential na nini kinabuhian mo ato ang kinahanglan. So brothers and sisters, mao kini ang gihatag kanato sa Ginoo nining ebanghelyo tinutlo gikan ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 23. So brothers and sisters, salamat kayo. Diha ra tataman og unta sa sunod nga higayon, magkita gyapon ta pinagi sa pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.